Okay, naatay tubagon nga video karon. Usa ka video sa miyembro sa Iglesia ni Cristo nga ang iyang profile name sa Facebook Latigo Umandam. Ato ning higala pero naa sa INC no, Iglesia ni Cristo mi pasakop. Kining iyang video iyang gihiskutan diri ang iyang tubag sa akong kauban nga ako ra pong Gawix no, si Agaw Elmo. Iyang gitubag ang video ni Gaw Elmo uni ato pong tubagon ni iyang tubag. Okay, ato sang paminaw ning iyang pamahayag dayon atong i-post kung dunay ikatubag, dunay ika-react sa iyang pahayag. Okay, ato siyang paminawon. Mayong adlaw sa tanan, mayong adlaw sa atong mga pinangga nga mga viewers, mga followers nato nga kanunay nga nagsubaybay sa atong mga video, nag-comment, nag-react, nag-share. Salamat kayo sa inyo ang pagsuporta kanunay nining atong video. Anyway, karong panahon na manggod mga higala namo, kinahanglan magmaigmat yun ta, magmabinantayon yun ta kanunay kay dili lang ang scammer karon, di lang ang mangingilad, mga tuso nga mga mangingilad. Kwarta lang ilang ilaron, dili lang na kundili bisan sa pag-abot sa panrelihiyon, pagpangalagad sa atong Ginoong Dios. Daghan kay nagpatuoron nga mga magwawali gamit ang social media. Daghang mga piki nga relihiyon nga ang pagtulunan sukwahi sa pagtulunang nasa Biblia. Anyway, atong hisgutan karon kay naatay nakita nga video sa usa ka Catholic faith defender atong tanawon sa may Iglesia ni Cristo. Ang word nga Catholic, imbintor ko ng St. Ignatius. Atong 107 AD. dili na matod namo naana sa inyong libro Ilmo Halandoni. Inyong libro mismo nagtug-an ana. Amo lang gibasa ang giingon sa inyong libro nga kanang Catholic giimbento na ni Ignacio. Mismo si Edward Taylor nga pari ninyo nag-ingon ana. Ayaw ipalutaw nga gikan lang na namo. Di manggod na ninyo basahon ang maong libro kay mabuking man mo nga kanang maong Catholic invento lang na ni Ignacio, wala na gamita sa mga apostoles. So atong paminawon pa ang iya ang giingon. Si St. Ignatius Migso nagsuwat ito sa Smyrna. Igamit o word ng Catholic. Kung ingon pagin siya nga, wherever Jesus Christ is, there is the Catholic Church. Iya aramang kaugalingon ng pahayag. Nganong mutuo man ta ana, wala man na sa Biblia. Pag ingon niya nga, wherever Jesus Christ, there is a Catholic Church, yan ang kaugalingon. Wala man ta ana kabasa sa Biblia ang ingon anang pahayag. So nganong mutuo man ta ana? Paminawon pa nato. Okay, kining issue no, kung nagtagad mo o nagtan-aw gyud mo og mga tubag-tubag sa kining CFD og INC, kabalik-balik na ni siya nga issue. Ang tenor sa kinibang objection sa Iglesia ni Cristo katong nadunggan ninyo nga pahayag nga kana laging katawagan o description nga Catholic giimbento ni Obispo Ignacio. Kini si Obispo Ignacio disipulo ni Apostol Juan. Murabag iyang ipalutaw katong nagpahayag sa video si Latigo nga tungod kay si Ignacio ang unang migamit ana nga dito sa libro sa usa ka pari nga sa iyang huna-huna nga si Ignacio mo gaimbento ana nga description. Okay, murag iya na adi kay mura mao gyud, murag ipalutaw dayon di gyud kay mura mao gyud ipalutaw dayon nga si Ignacio mo gaimbento sa Katolika. Take note nga ang gipasabot sa reference mao ang description kana bang termino. Okay, kanang pag-ingon nga si Ignacio mo gaimbento ana nga description, dili na sabton nga si Ignacio mo gatukod sa iglesia. Okay, dili kay lahi man ang description og iglesia. Maingon gitag iglesia katawhan o simbahan.
katawhan o organization nga gitukod ni Kristo. Si Kristo gid mo'y nag-found, nagsugod o nagtukod og iglesia. Si Ignacio nigamit lang siya og term o description nga kanang Catholic, iya kanang gigamit sa pagtawag sa iglesia. So dili ang iglesia mo giimbento o gitukod ni Ignacio, kundi ang description lang. Ang termino lang nga Catholic. Kung sakto man gani tong libro sa kapare nga si Ignacio may gaimbento. Okay. Kay kanaagong pag-ingon nga si Ignacio may gaimbento, kuha naman ko na siya kanang speculation o kana bang panghuna-huna lang sa writer sa maong libro tungod kay mao nay nakita sa history nga ang unang nigamit anang pulunga si Ignacio. Pero kung ayuhon yun nato og balansi, wala man po nag-ingon si Ignacio nga siya may nag-una ana. Niya, wala po siya kana bang klaro kaayo nga ebidensya nga makaingon ta nga siya gyud may gaimbento o siya may gauna. Kanang pag-ingon nga siya may gauna paggamit ana o siya may gaimbento ana, reaction o panghuna-huna lang na sa writer sa mga libro, kung wa ko masayop si Edward Taylor, nga sa iyang paghuna-huna nga tungod kay didto sa sulat ni Ignacio unang nakita ng pulunga, mo nang nakaingon siya nga si Ignacio may gaimbento. Mo na nga sa iya nang huna-huna nga posible nga sakto po siya na kung tinuod mong galing nga si Ignacio may unang nakagamit anang description na. Okay. Pero sa akong nahibaw-an po na ay mga historian po mo ingon nga ga-speculate gihapon pareha ni Edward Taylor. Na po yung mga historian nga ga-speculate po sila nga pasin na anay gagamit po ana. Pero wa lang masuwat sa Biblia or wa po masulat sa laing libro ba o wa nakita. Dayon si Ignacio lang mo ay nakasulat. Mao na nga siya mo ay ma-attribute nga unang nigamit ana. Posible po. So katong historian nga nag-ingon nga basin na anay nakagamit ana, nakalitok ana. Pero walang nila masulat, unya didto lang nakita sa gisulat ni Ignacio. Mao nang naalaan siya nga siya mo'y gaunaan ng pulunga. So pero posible po nga siya gyud. Di ba? So both are possibles. So katong historian nga akong nabasa po ng ilang komentaryo nga basig dili si Ignacio may gauna. Na anay nakalitok ana. Niya wa lang masuwat. Niya sa sulat lang ni Ignacio nakita na. Mao nang siya mo'y gi-attribute gyud sa history nga unang migamit anang description na gaimbento. Pero dili ang iglesia mo iyang giimbento o gitukod. Si Kristo may gatukod sa iglesia. Ang description nga Catholic, siya lay gauna kung siya manggali may gauna ana. Iya kanang gigamit sa pagtawag sa iglesyang gisugda ni Kristo. Dili kay tungod kay siya may gauna ana paggamit ng description na ato na lang ding sabton nga ang iglesia di ay Katolika dito di ay nagsugod ni Ignacio. Dili. Kay dili man ang description o ngalan mo'y nakapatungha sa butang gihinganlan. Parehas anang bata. Dili ang ngalan sa bata mo'y nakapatungha sa bata. Na anang bata awahilang hinganli. Dili kay paghingalan sa bata mo pa'y pagtungha sa bata. Parehas po daning lugar sa Pilipinas. Awahira hinganlig Pilipinas kining lugar. Dili sabton nga sa paghingalan og Pilipinas mo pa'y pagtungha sa maong lugar. Dili. Na ana ang maong lugar, awahilang hinganlig Pilipinas. Maupod ang iglesia nga gisugdan o gitukod ni Kristo. Na ana, natukod na ni Kristo ang maong iglesia, awahilang hinganli
ni Ignacio kung siya manggali unang mihingalan ana, awahi lang hinganli ni Ignacio og Katolik. Dili kay pagtawag og Katolik mo pay pagtungha sa pundok nga Katoliko, dili. Kay kining pundok ka tukod man ni Kristo, awahi lang tawga og Katoliko. So mo na ang klarong tubag ana. So granting si Ignacio gud mo unang nakalitok anang Katolik sa pagtawag sa iglesia. Granting nga siya gyud giimbento. Pero ang iyang giimbento ang termino, dili ang iglesia. Kaya ang iglesia si Kristo man ang gasugod o gatukod. Di ba? Unya dili man na bawal sa Biblia kanang mag-imbento ta og description. Gani gipasabot man na, sugo man na sa Biblia kanang magbutang og description. Sa Jeremias 31:21. Basahan ninyo kung naamoy Biblia. Kaning nagtanaw sa video, tanawon ninyo inyong Biblia. Jeremias 31 versikulo 21. Nga kahisgot diha nga ang dalan butangan kunog palatandaan o mga timailhan o description. Ang iglesia, di ba, dalan man kay si Kristo ang dalan sa atong pagpaingon sa amahan. Unya ang iglesia iyamang lawas, so dalan pod ang iglesia. Nya butangan kuno og description. Butangan og description, himuan og description. So ang gihimo ni Ignacio wa siya masayop. Sa nga iyang gihimo og description nga Catholic. Unya muhaom ra ba gyud? Muhaom ra ba gyud na kanang pagtawag ni Ignacio og Catholic sa iglesia nga tinuod yun ni Kristo, dili ng iglesia ni Kristo nga gitukod ni Felix Manalo ha. Kay kanang ilang pag-angkon nga ang iglesia ni Kristo kuno mo'y tinuod. Pero kadtong iglesia ni Kristo nga si Kristo gyud mo'y gasugod. Dili ng iglesia ni Kristo ang ngalan o niya, dili si Kristo mo'y gatukod. Si Felix ni ay. Sayon naman magdaladalag ngalan. Nagpasidaan naman si Kristo ana nga magbantay kay nay magdaladala siya ngalan. Dapat kanang muangkon mapamatud-an yun nga si Kristo mo'y gatukod o gasugod sa maong pundok. Di lang kay gadala-dalas ngalan. Kay kanang pagtawag o Catholic sa iglesia, matud pa sa usa ka obispo, katumanan ra kuno na sa gusto ni Kristo itawag sa balay sa Dios o iglesia. Sa Marcos 11:17 kuno, matud pa sa maong pari nga naglitok si Kristo nga di ba nasulat man na nga ang balay, meaning ang balay sa Dios, hinganlan kuno o balay sa pag-ampo, no? Labi ka ng building gani gyud kung magpasabot ka og balay sa Dios nga kanang balay alampuanan o building, balay sa pag-ampo. Dayon kanang sunod nga mga pulong diha sa Marcos 11:17 giingon og hinganlan o tawgon og alang sa tanang kanasuran. Gikan ginas baba ni Kristo nga ang balay kuno sa Dios tawgon og alang sa tanang kanasuran. Unsa man ang alang sa tanang kanasuran sa in English, universal. Unsa may variant word anang universal? Catholic. So matud pa sa mga obispo, ang gihimo kuno ni Ignacio sa dihang iyang gitawag og Catholic ang tinuod nga iglesia ni Kristo, kana igo lang kuno na nga nagfulfill o nagpatuman, igo lang kuno natuman ang gipahayag ni Kristo sa Marcos 11:17 nga ang balay sa Dios tawgon og alang sa tanang kanasuran. Sa usa ka pulong universal, sa laing pulong nga mao ra gihapoy but ipasabot Catholic. So wala masayop si Ignacio. Atong usbo na ang pag-imbento ni Ignacio, kung siya manggali mo ga-imbento na, ang pag-imbento niya referido ra sa description. Dili sa iglesia, kay mayon kay iglesia pundok man na, katawhan man ang gisugdan ni Kristo. Naa natukod ni Kristo ang maong pundok o simbahan o iglesia.
awahi lang hinganli og Katolik. Dili kay paghingalan og Katolik, pag imbento ni Ignacio ay pa na himugso ang pundok o iglesia, dili naa na ang iglesia. Awahi lang gam-in ni Ignacio og description nga Katolik. Parehas aning Pilipinas. Sa wa pa ni hinganlig Pilipinas, naa na ning lugara. Naa na ning lugara. Awahi lang hinganlig Pilipinas. Dili kay ang ngalan nga Pilipinas o description nga Pilipinas paghingalan sa maong lugar mo pay pagtunga sa lugar, dili naa na ang lugar, awahi lang hinganlig Pilipinas. Mao na, no? So mao na ang tubag, no? So bisan pag ato yung dawaton ba nga mao gyud nay pananglit, mao gyud nay tinuod yun nga si Ignacio gyud mo nakaimbento. Nganong moingon ko ana nga dili ko maniguro pod kay naalagi mga historian pod nga nag-speculate pod sila nga bas inaanay nakasulti. Wa lang masulat pod nila nga mao nang wa mabasa. Nagali po'y apologies pod nga Katoliko nga base na hisgutan ra pod na sa mga apostol, wa lang nila masulat kay dili man kunutan na nasulat nila sa Biblia. Katong giingon ni Pablo sa ikaduhang Tesalonica 2:15 nga nag-ingon siya nga barog kamo sa mga tradisyon nga among gitudlo kanyo pinagig wali nga binaba o sulat. So dili di tanan na sulat nila sa mga apostol. So base nalitok na ni Juan, wa lang niya masulat nya nadunggan ni Ignacio kay si Ignacio disipulo man niya. Di ba? So posible po na nga nadunggan na ni Ignacio ni Juan. Pero wa lang masulat ni Juan. Dayon sa sulat ni Ignacio, siya na mo'y nagsulat. Mao nang nakaingon tong pare nga si Edward Taylor nga si Ignacio mo'y gaimbento. Pero speculation po na niya gyapon. So, klaro na to ha. Kanang pag-ingon nga si Ignacio mo'y gaimbento, speculation na sa pare. Tungod, ang iyang gihimong premise ana, tungod kay sa sulat ni Ignacio unang nakita niya. Speculation na niya. Kay wa man pud nag-ingon si Ignacio nga siya may gaon na ana. So posible nga sakto po tong katong historian nga ako pong nahibaw-an nga naanay nakalitok siguro ana. Wa lang nila masulat, mo nang wala mabasa nato. Nya si Ignacio ray nakasulat. So kato pong apologies nga nag-speculate, puros raman ng speculation. Nga posible pod nga nalitok na ni San Juan kay si San Juan mo may teacher ni Ignacio. Di ba? Walang masulat ni ni Juan. So mao na no ang tubag na to aning pahayag no sa Iglesia ni Cristo nga si Latigo Umandam. Okay. Sa tinuod lang yun, no, kung ayuhon yun nimo og analyze yun ang kanang pagtawag-tawag sa iglesia. Kanang pagtawag og Iglesia ni Cristo, pahayag lang na og apostol sama ni Pablo. Kay kanang mga description nga kung kana mo'y litukon yun ngalan ni Cristo, si Pablo mo'y naglitok na kanang Roma 16:16, Acts 20:28 sa Lamsa, kung Lamsa version manggali atong gamiton. Kisa may gasuwat ng Acts. Hindi man si Kristo. Pero kung kana yung gikan yun sa baba ni Kristo, unsay itawag sa balay sa Dios o sa iglesia, way laing matumbok na to nga bersikulo nga gipasabot ni Kristo nga gusto siya universal o Catholic kadtong sa Marcos 11:17. Kay sa Biblia wa man gyud siya kana bang official nga usa ra gyud ka description sa iglesia. Kanang giingon sa mga ministro sa iglesia ni Manalo nga Iglesia ni Cristo ra gyud, di mo na tinuod nga kana ra nga description ang pagtawag sa iglesia nga gisugdan ni Kristo. Sa Biblia kung mabasa ta, naay bersikulo nga gitawag og iglesia sa Dios. Naapoy bersikulo nga gitawag og Christians. Naapoy bersikulo nga si Pedro iyang gigamit ng description nga piniling katawhan o piniling nasod. Mo manggaling naapoy grupo ron nga nabasa nila sa 1 Pedro 2:9, mo po'y gingalan nila silang pundok kanang piniling nasod.
Si Felix Manalo, nakakita atong translation ni Lamsa sa Acts 20:28 nga Iglesia ni Cristo o Church of Christ, mo po iyang gigamit nga description, katawagan sa pundok nga iyang gisugdan. Panguwat ba? Oh. Agis gamit-gamit og ngalan. Sa Biblia, wa gid siya usa ka description nga maura gid na diha ra gid tawgon ng iglesia, dili. Iglesia ni Cristo, iglesia sa Dios. Napugali mabasa iglesia sa mga hintil o iglesia sa Corinto kay naabot pus Corinto. Mao na. Okay. Dayon kanang pagtawag og One Holy Catholic Apostolic Roman Church, mo na gitawag na to og conciliar description of the church. Kana bang description nga gihiusahan gyud sa grupo. Oh. Sa Biblia, ako mong klaruhon na, ako mong tug-anan, kining gatan-aw, kining gatan-aw ning video, huna-huna aragon ninyong mayo. Kanang paghingalan og Iglesia ni Cristo, sa iglesia ang gisugdan ni Cristo, sulti na ni Pablo, o kana pong iglesia sa Dios. Ug uban pang mga katawagan sa iglesia nga gisugdan ni Cristo nga lahi-lahi, gipamulong lang og mga tinun-an ni Cristo. Pero kanang gikan gyud sa baba ni Cristo, kadtong Marcos 11:17, katong niingon siya, diba, ang balay nasuwat man na nga hinganlan kining balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran, sa to pa universal o Catholic. So ang gilitok gyud ni Kristo nga itawag sa balay sa Dios universal o Catholic. Dili gani iya ngalan, di ba? Pero mahimo pong tawagon si iya ngalan kay siya may gatukod. Pero kung mangutana ta nga kanagyong gikan gyud sa baba ni Kristo, kadtong Marcos 11:17, mao na nga kung natawag siya Catholic tungod kay mao na gusto ni Kristo, iyang gipasabot Marcos 11:17 nga tawagon og alang sa tanang kanasuran o universal. Di natuman, kadtong pagtawag ni Ignacio, kung si Ignacio magalit nakauna o nakaimbento anang deskripsyon na, katumanan lang to. Sa gipahayag ni Kristo nga tawgon og alang sa tanang kanasuran o universal o Catholic. Di ba? Ngano mang yun nga nalitok na ni Kristo? Nganong dili man iyang ngalan mo iyang gilitok sa Marcos 11:17? Wa man siya maingon nga, di ba, ang balay sa Dios hinganlan ni sa akong ngalan? Dili. Ang giingon ni Kristo sa Marcos 11:17, tawgon kunog alang sa tanang kanasuran. So ito pa universal o Catholic. Now, nganong mao man ay gusto ni Kristo itawag sa balay sa Dios o iglesia? Ano man? Kay distinguishing mark mangguna sa New Covenant religion. Kung ikumpara nimo sa Old Covenant religion, katong Old Covenant religion gitawag to siya Jewish, sa to pa dili alang sa tanan, sa mga Hudiyo lang gitawag to Judaism kay para ra sa mga Hudyo. Pero ang iglesia nga gisugdan ni Kristo para sa tanan, so para sa tibuok kalibutan, sa to pa universal. So mao na way laing mahuna-huna nato ngano nga dili ang ngalan ni Kristo mo iyang gilitok sa Marcos 11:17 nga unsa kuno itawag sa balay sa Dios. Wa siya mo ingon nga akong ngalan. Oh, katong giingon ni Pablo, wala mo ingon si Kristo. Ang giingon ni Kristo sa Marcos 11:17, hinganlan kunog alang sa tanang kanasuran o universal. Ngano man kay gusto ipahibalo ni Kristo nga kining iyang iglesia dili ni pareha sa daan nga para ra sa mga Hudiyo. Ang iglesia ni Kristong tinuod ko, no, para sa tanan, sa to pa para sa tibuok kalibutan, universal o Catholic. Suwa mo sayop si Ignacio sa iyang pag-imbento, kung siya mangaliga imbento, anang description nga Catholic. Dayon, mao lagi na. Kung maghisgot tag hiniusa nga deklarasyon sa iglesia, unsay itawag sa pundok kang gisugdan ni Kristo. Now, usara man ka council ang nahimo sa mga apostoles, katura man Council of Jerusalem. Sa Council of Jerusalem, wala maghisgot ang mga apostol og kanang gitawag og conciliar description of the church. No? Wala, ha? Kay kung maghisgot tawag
pagtawag-tawag sa iglesia lahi ng individual nga pagtawag lang. Pares ni Pablo gitawag niya Iglesia ni Cristo, Iglesia sa Dios. Si Pedro pod gitawag niya piniling katawhan, 1 Pedro 2:9. Sa Book of Acts gitawag pong Christians, no. So lahi-lahi ang ilang pagtawag sa usara ka iglesyang gisugdan ni Kristo. Kay wala pa man sila kanang gitawag og hiniusa nga pagtawag sa iglesia, kanang gitawag og conciliar description of the church. Timan nato usara ka konsilyo ang gihimo sa mga apostol kadtong sa Jerusalem. Unya niadtong higayuna wala pa sila gahisgot og conciliar description of the church. Kana bang hiniusa? Basaha ra ng Book of Acts kay naman diha napatik ang Acts katong Council of Jerusalem. Wala sila maghisgot og unsay opisyal nga itawag sa kanabang iglesia nga gisugdan ni Kristo nga kanabang ilang gihiusahan pagtawag. Wala sila gahisgot ana. Kanus aman nakabaton og conciliar description ang simbahan nga gisugdan ni Kristo. Mga obispo na ang naghimo ana. Kanang pagtawag og Catholic o kato si Ignacio. O disipulo man to ni apostoluhan. O kana pong pagtawag og apostolic sa Council of Nicaea, gihiusahan gyud na. Matawag na siya conciliar description of the church kay resulta man og council. Di ba? Unya, naaman tay president ana nga mutuo ta og council because of authority. No? Katong Council of Jerusalem nganong mutuo man ta ato kay naa may authority ang mga apostol sa paghimo og council. Unya, ang ilang authority mapasa man na sa mga obispo kay mga obispo may successor sa mga apostoles. So, ang mga council sa mga obispo aprobado na sa langit. Ang inyong idili syuta idili sa langit, ang inyong itugot sa langit. So kanang mga desisyon sa mga council aprobado na sa langit. Mateo 18:18. Di ba? Oh. So mauna kanang pagtawag og Catholic, ang disipulo ni Apostol Juan mo'y galitok ana. Ya, asa may tuhuan na to? Si Ignacio nga disipulo ni Apostol Juan o ni Felix Manalo nga dili disipulo ni Apostol Juan? Di ba? Then kanang pagtawag og Roman yadtong 1546 sa Council of Trent. Konsilyo man to. Naaman tay president nganong mutuo ta og council. Ang president katong unang council sa Iglesia Jerusalem. Kay ang authority god sa mga apostoles mapasa-pasa man na sa ato pa tanang council aning iglesia tuhuan na to. Kay naa niya ang authority sa pagdili og pagtugot. Kung moingon sila nga ang konsilyo nga valid katurang sa Jerusalem, asa ato pa, kung katurang council sa mga apostol may valid, sa ato pa, usara na ika-council may valid, niya nga nung mag-council mo po, mag-meeting mo po ng mga ministro o kanang sanggunian sa Iglesia ni Cristo. Nga, ang ilarabang mga desisyon, ipatuo po nila, ipatuman po nila silang mga sakop, kana lang mag-eleksyon, magpili man na sila og kandidato, then ilang pabutuhan, black voting yun sa ilang mga membro. Kung walay authority ang sanggunian o kanang mga leader nila sa iglesia, kung wala sila authority, so dili dapat na nila ipatuman sa ilang mga sakop. So dapat nga ilan ang ipatuman sa to pa na sila authority sa paghimo ana. Sa ato pa sayop di ay kung moingon sila nga ang valid nga tigom o meeting o desisyon katurang sa Jerusalem nga gihimo sa mga apostoles. So inconsistent sila kung moingon sila nga ang valid council o desisyon katurang sa Jerusalem gihimo sa mga apostol. So kung katuray valid, sa to pa dili valid ng mga desisyon sa mga sanggunian o mga leader sa Iglesia ni Cristo. Di na angay tuhuan kay usara may valid council katurang sa Jerusalem. So kung moingon sila nga tanang council sa Iglesia dapat tuhuan kay mapasapasa man ang authority sa mga successor, di modo ang akong pilion nga pagpasapasa sa authority kining naa sa mga obispo kay gikan man sa mga apostoles. Kanang authority sa mga ministro sa iglesia o sa ilang sanggunian dili man na makunik sa mga apostol. 1914 ra guna.
Di ba? Oh. So mao na nga kanang pag-assemble sa description yun, nga kanang gitawag og conciliar description of the church, gi-assemble na niadtong First Vatican Council 1870. Oh. So nakabaton og official conciliar description of the church niadtong First Vatican Council. Oh. So ang mga obispo na mo'y nakahimo og kanang official description, conciliar description of the church, kanang one holy Catholic Apostolic Roman Church, gi-assemble na. Kay panahon sa mga apostoles, wala pa man sila kahimo og conciliar description of the church. Kay kadtong ilang Council of Jerusalem, dili man description sa iglesia ilang gisgutan. Di ba? Unsa may subject matter, unsa may gidibatihan sa unang konsilyo sa iglesia, dili ngalan sa iglesia ilang gidibatihan. Ang ilang gidibatihan kadtong sungi nila sa about Hudiyo o Hintil. Sa man kinahanglan pa bang tulion ang mga Hintil nga magpasakop sa iglesia? O mo na yung mga usas mga isyu ato. Dili na tuli ang requirement sa kinibang kingharian ni Kristo sa New Covenant. O so mao na kanus man naghisgot sa meeting ang iglesia ug maghisgot og description, awahin na kadto ng Council of Nicaea, kanang pagtawag og apostolic, kanang pagtawag og Catholic, purag wala ko'y nakita nga gihukman nagkonsilyo kanang description na. Di naman na kinahanglang ikonsilyo pa kay kadtong gihimo ni Ignacio nga disipulo ni Apostol Juan, automatic naman na nga valid yun. Kay disipulo gud siya. Ang gahatag yun direktamente og authority ni Ignacio si Juan, kay si Juan may iyang teacher. Oh. So murag kanang naa kung ato ng sabto di na kinahanglan i-deklara pa. Oh, kay gani gilitok mo na ni Kristo. Katong pag-ingon niya nga tawgon og alang sa tanang kanasuran, mo may meaning anang Catholic. Oh. Kanarang apostolic noon gideklara gina pinaging council katong Council of Nicaea. Kana pong pagtawag og Roman sa Council of Trent 1546. Then pag-assemble kato nang sa 1870. Mao na nga kanang galing mangutana galing nila nga kanang ilang debatista nga mangutana galing asa mabasa sa Biblia nga one holy Catholic Apostolic Roman Church. Kanang kasiyas pangutana gitawag misnomer. Usa man ang misnomer dili ang ipangutana kay ang history gatug-an nga kanang description nga one holy Catholic Apostolic Church na symbol na niadto lang 1870. So kay niadto ra mang 1870 na symbol, so dili na nimo pwede pangitaon panahon sa mga apostol. Kay katong panahon sa mga apostol unang siglo man to. Pangitaon din nimo ang nahitabo sa 1870 niadtong unang siglo, di na pwede. Kay parehas ra man pangitaon ko nimo nga natawo ra kog 1970, imo kung pangitaon panahon sa mga apostol, di na pwede. Parehas pod sa pag-ingon nga nganong pangitaon man ang internet o kining computer panahon sa mga apostol, nga wala pa man na panahon sa mga apostol. So kanang pagtawag o pag-assemble sa tanang description sa iglesia nga official one holy Catholic Apostolic Roman Church niadto ramang 1870 na symbol. So dili nimo na pwede pangitaon panahon sa mga apostoles kay wala pa may First Vatican Council panahon sa mga apostol. Oh, mao na'y klarong analysis. Katulang debate sa Bohol, wa lang na ma-plaster na nga klase sa argument. Kay ang gihimong argument sa CFD atong higayuna, nigamit raman og kanang paraphrasing. Oh, kay katong CFD nga ni-argue pag pangutana ni Ramil Parba sa Iglesia ni Cristo, asa mabasa Roma 16:16, one holy Catholic Apostolic Roman Church. Sa karon pa no nga naka-reflect nako kung ako pa'y nakigdebate ato ni Ramil
nga ang akong nahibaw-an parehas na sa akong nahibaw-an karon, ako yung ingnon si Ramil nga misnomer question man na. Nga naman, kay kahibalon na gud si Ramil Parba, kay ilan man nang balik-balikon silang mong programa sa radyo nga naa-symbol ng description sa iglesia nga One Holy Catholic Apostolic Roman Church niadto lang 1870. Oh, so kabalo si Ramil ana. Nganong iya man ang ipabasa sa CFD sa Mateo 16:18. Kanang Mateo 16:18 nasulat na unang siglo pa man. Nganong pangitaon man ang nahimo sa 1870 niadtong unang siglo, nga wala pa may 1870 sa unang siglo. Di ba? So mao gyud unta toy kana bang pinaka bugat og kana response. Dapat ana gyud nga nganong pangitaon man na ni Ramil sa Mateo 16:18 nga kahibalo naman ka nga kanang description na simbol na 1870 lang. Kanong pangitaon man na sa Mateo 16:18 nga unang siglo man na nasuwat. Di ba? Pero sakto ra pod ang akong kauban nga nigamit og paraphrasing kay wala man pod gibawal sa ilang debate nga mogamit og paraphrasing. Wala man pod sa ilang rule dito nga dili pwede mogamit og paraphrasing. Oh. So kuan gihapon kana bang nasubay ra gihapon sa debate kung nigamit og paraphrasing ang akong kauban nga mo'y nakigdebate dito sa Bohol. Oh. Kay kadtong debatiha both sides sa mga debatista, Iglesia ni Cristo o Katoliko, pwede mo gamit bisan unsang hubad. Oh, kanang iglesia gani daghang kinas lang translations Biblia ang gamiton. So, mo nang pwede na sila mo gamit og lain-laing version sa Biblia, lain-laing translation. Oh, mao na nga akong kauban pod kay wa man sila gasabot sa ilang rule nga dili pwede mo gamit og paraphrasing. So, pwede mo gamit og paraphrasing unya kay ang akong kauban naaman siya paraphrasing. Siguro kadtong Bibliyahan na translate to human na ang First Vatican Council. So, meaning, nakabalo na ang ga-translate ato sa desisyon sa First Vatican Council nga ang Iglesia ni Kristong tinuod gibutangan siya conciliar description nga One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Mao nang gisulat ato nga translation katong paraphrasing One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Mao pod kanang mangutana ba nganong ang iglesia nga gisugdan ni Kristo gitawag mag-Catholic sa Grolier. Natural kay kahibalo naman ang Grolier nga ang iglesia nga gisugdan ni Kristo gitawag ni Ignacio nga disipulo ni Apostol Juan og Catholic. Kay balo na ang Grolier mo nang gisulat sa Grolier dito. Ang New Book of Knowledge pod nganong gitawag og Roman Catholic Church kay kahibalo naman siya atong First Vatican Council. Oh. So mao na nga naay reference historical evidence ang mga encyclopedia na sila historical evidence. Kay kanang mga encyclopedia ron nagama after 1870 naman, so kahibalo na sila ana na sila kanaabang source na sila historical evidence nga basihan nganong nalitok na nila. Pero before 1870 kung kanang mga encyclopedia na publish na before 1870 o dili gyud na nila malitok no ang Grolier siguro makalitok og Catholic kay wala pa First Vatican Council nalitok naman ng Ignacio mga 107 AD. So bisan pa ang Grolier kung na-publish manggali na before 1870 malitok na sa Grolier gyapon kay kahibalo naman siya nga si Ignacio nga disipulo ni Apostol Juan iyan ang gigamit pagtawag sa iglesia. Pero kanang pag-asimbol nga One Holy Catholic Apostolic Roman Church adili gyud na nimo pwede pangitaon before 1870 kay wala pa na ma-asimbol panahon before 1870. So tanang mga naminaw aning video ha kung pangutan-on gali mo kamo mga CFD naminaw ani kung pangutan-on gani mo asa mabasa sa Biblia
o asa mabasa sa Mateo 16:18, One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Dapat ang insaktog yung response na to ana. Anong basahon man na sa panahon sa unang siglo? Nga 1870 ra man na simbol. Samas pag-ingon, nganong pangitaon man ng internet panahon sa mga apostoles. Nga wa pa may internet panahon sa mga apostoles. Di ba? Nganong pangitaon man. Si Felix Manalo sa Biblia. Nga wala pa may Felix Manalo panahon sa Biblia. Mo nang dili palsos kali ng Bible alone kay di yun makita tanan sa Bible. So mao na no atong ipadayon ni pila naman ka minutos ni atong record sa video. Unsa na ni kataas? 40 minutes. So ato pa ning tiwason no, paminaw na tunig tiwas ning video ug unsay pay atong dapat komentaryohan ani. Now, my son, kana si Saint Ignatius, disciple na Saint John, nga usa ka apostolis. Pero my son, asay tuhuan na to, si Saint Ignatius, nga sulti sa World Catholic meaning universal, namun itong simbahan karon. Sayon rabya kay nang pagpangangkon. Dali ra kay na isulti nato. Kanang pag-ingon nimo, brother, nga si Ignacio, disipulo ni Juan. Dali ra kay nato isulti. Ang pangutana, makahatag ka ba og bersikulo sa Bible labi na gyud sa sinulat ni Apostol Juan nga doon na siya ay disipulo nga ginganlag Ignacio? Kung wala gani kaigo ra kang nangangkon kung di ka kahatag ana. Unsa may pasidaan sa mga apostol? Granting for the Baling klasis argumento, ipabasa niya ipabasa niya sa Biblia nga si Ignacio disipulo ni Apostol Juan. Nga wala man magtudlo ang Katoliko nga mabasa na sa Biblia. Wala man gatudlo ang Katoliko nga tanang tinuod na sa Biblia. Mao na latigo kung makakita ka ni nga video mo niya kung pangutanan nimo. Gatudlo ba ang Katoliko nga tanang tinuod na sa Biblia? Wala Wala magtudlo ang Katoliko nga kanang pagtuo, kanang kamatuoran nga si Ignacio disipulo ni Apostol Juan. Wala magtudlo ang Katoliko nga na sa Biblia. Kay usa na sa wala nang masulat sa Biblia. Kay dili mang tanang kamatuoran nasulat sa Biblia. Bisan kamo sa Iglesia ni Cristo. Kung mangita ka og bersikulo asa mabasa sa Biblia nga si Ignacio disipulo ni Apostol Juan, di pangitaan pug kanamo. Ug asa mabasa nga si Felix Manalo sugo sa Dios, last messenger of God. Adi mo kitaan na kay wa manggid po na sa Biblia. Di ba? So sabton ba na to nga kung gamito na to imong line of reasoning atong ipangutanan nimo akong kauban sa imong video nga dali ra man na isulti nga si Ignacio disipulo ni Apostol Juan. Asa man na sa Biblia. So sa ato pa abot din yung ipasabot nga kinahanglan gyud ay tanang kamatuoran na sa Biblia. Unya kanang pag-ingon nga si Felix Manalo sugo, last messenger of God, naaday na sa Biblia. Wala. Dili tanang tinuod na as Biblia. Ang inyong mga executive minister gikan ni Felix, Iranio o Eduardo tinuod na kay nahimo man yung mga leader ninyo ng mga tawhana sa inyong iglesia pero di na mabasa sa Biblia. Di ba? So bali no? May unta to ang Katoliko gatudlo nga mabasa na sa Biblia. Pero wala man po. Nganong pangitaon man na nga wa man gatudlo ang Katoliko nga mabasa na. Pero tinuod na. Kay kung tanang tinuod kinahanglan basahon sa Biblia sa to pa di ta mo tuoan ang history ni Rizal kay wa man sa Biblia. Katong history sa Inquisition, Spanish Inquisition, wa man sa Biblia. Katong crusade nya inyo ra ba nang gamiton pag-atake sa Katoliko kay tinuod na nga nahitabo nya wa man sa Biblia. So kato iya lang katong imong kuan latigo gisulayan lang minimo mga CFD kung di ba may katubag ana.
Oh, undangin na ng kasyas argumento kay ma-backfire na ninyo kung mangita gid mo litra por litra tanan sulos Biblia. Timan ni biya nga ang Katoliko wa magtudlo og Bible alone, no? Ang Katoliko wala magtudlo og Bible alone. Ang basihanan sa Katoliko Biblia, tradisyon nga wa na masulat og kinahanglan ang mutudlo kanang magisterium mo'y final arbiter. So kung dili masubay sa magisterium ang pag-interpret anang Bible o tradisyon, adi gyapon na dawaton. Kay naa may final arbiter ang mga official teachers sa simbahan ni Kristo. Una mga apostoles nga karon mao na ni mga obispo. So dili pwede nga mag-interpret ng tas Biblia din dili nato himuong final arbiter ang mga obispo. Kay ang mga obispo maoy nakasunod sa authority sa mga apostol. Di na pwede bisan kinsa mo interpret sa Biblia. Kay kung bisan kinsa pwede mo interpret sa Biblia, ana di mao ni daghan ning relihiyon. Di ba? Oh. So ayaw mi mga Katoliko pangutan ang naagyod tanan sa Biblia kay dili na pagtulon ang Katoliko nga naa tanan sa Biblia. Kamong mga nagtudlo og Bible alone, kamo may pangitaan gyud dapat na as Biblia. Di ba? Kamong Iglesia ni Kristo, inyo mang gisunod ng pagtulunan sa protestante nga sula eskriptura, Bible alone. So dapat kamo may pangitaan tanan litra por litra sa Biblia. Kay mo man na inyong teaching. Bible lang. O, kamo may pangitaan og tanan na as Biblia. Pero di ra ba mo kabasa pod? Kay naamoy mga gitudlo nga wala sa Biblia. Para sa anang si Felix Manalo Sugo, wa man sa Biblia. So dapat ang Katoliko kung mutudlo wala sa Biblia, uy, okay lang kay pagtulunan man ng Katoliko nga dili tanan na as Biblia. Kamo nga gatudlo og naatanan sa Biblia o Bible alone, kamo mo'y dapat pangitaan tanan sa Biblia. So, padayon taaning iyang video. Argument, no? Without accepting nga ang si Ignacio tinon-an ni Juan, unsay gipasidaan ni Apostol Pablo sa ilang mga kaubanan kaniadto, bisan sila mismo. Unsay gingon niya sa Galacia 1:8. Mingon siya, kahit kami o isang anghel mula sa langit ang mangaral sa inyo na iba sa aming ipinangaral, ay sumpain. Ibig sabihin, itakwil. Hindi po tatanggapin kahit daw sila. Pag nangaral, iba ang ipinangaral, itakwil. Si Ignacio, anong ipinangaral ni Ignacio? Inbento. Ang mga apostol ba ay nangaral ng inbento? Hindi inbento, kundi aral ng Diyos. Unsa ko ni pangaral ni Ignacio, imbento. Dili oy, wala mangaral si Ignacio og imbento. Ang gipangaral ni Ignacio nga ang iglesia ang gisugdan ni Kristo Katoliko. Gitawag niya Katoliko. Mo ni gipangaral ni Ignacio. Unya, dili man na supak sa gitudlo sa mga apostol. Latigo, pangitag bersikulos Biblia nga nisupak ang mga apostol anang teaching nga ang iglesia nga gisugdan ni Kristo nganlan og universal o Catholic. Oh. So kanang imong pagkutlo sa Galacia 1:8 nga dili nag-ingon si Pablo nga dili patuhuan og dili kuno patuhuan tong mga mutudlo og supak sa ilang gitudlo. Mo ni pangutanan ako nimo, asa gitudlo sa mga apostol nga supak sila og hinganlan og universal o alang sa tanang kanasuran o Catholic ang iglesia nga gisugdan ni Kristo. Asa man sa Biblia nga nisupak ang mga apostol ana. Gani dili man na angay supakan kung supakan na nila kay gilitok man ang Kristo sa Marcos 11:17 katong pag-ingon niya nga ang balay sa Dios hinganlan og balay sa pag-ampo og alang sa tanang kanasuran o universal o Catholic. So kung atong analyson makapanglimbaw at balibo na kanang inyong komentaryo, no? Ano man kay gihimon niyo si Kristo dieng nanudlo og sayop. Oh, kay ang gitudlo ni Ignacio kuan man in accordance man
ni hauman sa giingon ni Kristo sa Marcos 11:17 nga ang balay sa Dios alang sa tanang kanasuran o universal. O si Kristo nang galito ka ana. Nya, mo man yung gitudlo ni Ignacio nga ang iglesia alang sa tanang kanasuran o Katolik sa usa ka pulong. Oh. Liman ka si Ignacio disipulo ni Apostol Juan nisupa ko no sa gitudlo sa mga apostol nga disipulo man siya ni Apostol Juan. Nya si Felix Manalo ni hinoon nga dili disipulo ni og apostol nga wa gani kadungog sa tingog sa mga apostol bisan sa hagawhaw na lang sa tingog. Nya si Ignacio na noon mo i-discredit di noon tuhuan nga nakadungog yun, nakakita yun og apostol. Di ba? Kamo kuno kung tinuod mong sigurista. Kung tinuod tang sigurista sa pagtuon sa Biblia, para nako mas dito ko mupili sa tao nga nakita gyud harapan nila ang mga apostol. Kay sila mo'y nakahibaloon sa tong mga pagtulunan nga wa na masulat sa mga apostol. Kunya si Felix Manalo ni hinoon nga wagay kakita og apostol. Interpret lang og Biblia. Nya daghan ra bang nituo? Okay. Padayon ta. Aning Felix Manalo nga nag-ingon siya anghel ug sugo. Nagbasa siya og Bible tulog adlaw. Natong 1914. Brother Elmo, og mga higala namo, mao nga motuog yun mi kang igsoong Felix Manalo. Kay base na sa imong giingon, si igsoong Felix Manalo gabasag Bible, gabasag Biblia. Ang iyang gitudlo o giwali naa sa Biblia. Asa man day ka motuo? Ni anang gainbento, gahimuhimo lang o kanang gikan sa Biblia ang gitudlo? Okay. Asa ko no ituan si Felix Manalo nga gabasa sa Biblia yan nga tudlo. Nya iya bang itandi ni Ignacio nga disipulo ni Apostol Juan. Latigo. Ako ditugyo ko ni Ignacio nga naman. Si Ignacio di lang kay nakahibalo siya unsay gitudlo sa mga apostol nga nasulat sa mga apostol. Hibalo po si Ignacio atong wa na masulat sa mga apostol. Nagali posibilidad nga nalitok ni Juan kanang pulong Katolik wa lang masulat ni Juan. Posible gali na kay nalitok man pud ang buot ipasabot ana ni Kristo katong pag-ingon niya nga tawgon og alang sa tanang kanasuran. Unsa man ang alang sa tanang kanasuran sa usa ka pulong, di ba? Universal. Ang variant word Catholic. Mao na. Kanang imo argumento nga dito yung kang Felix Manalo kay gabasag yung Biblia. Nya gidaghan mong gabasag Biblia. si Kibuloy. Si Peter Tanchi. Si Ellen White. Nya dili ba parehas og interpretation. Puros na gabasag Biblia ha. Nya moro mo po na gihimo ni Felix Manalo gabasag Biblia. Nya gabalin-balhin mga nagrelihiyon. Di ba? Nahimo pa ng sabadista. Ayha nagtukod og iyang grupo nga gihinganlan niya Iglesia ni Kristo aron daghang mauwat, daghan ra bagyong nauwat, nadato gani ng grupo ha. Kung naay daghang nangadato pinagi sa limbong sabtana kay para nako mo man ni hitabo sa inyong grupo. Idaghan mo nakahimo mo kaugalingon ninyong radio station, television. Pero kung susihon inyong mga doktrina o logic sa history, di yun dapat pasakupan ng inyong grupo. Ngalan ra ninyo mo ay Iglesia ni Kristo. Pero ang hinganlan dili Iglesia ni Kristo. May pa ang Katoliko. Ano man? Bisag gihinganlan siya Katoliko. Pero ang gihinganlan og Katoliko, ang gisugdan man ni Kristo. Di ba? Ayuhan ninyo gunahuna. Asa ang tinuod nga Iglesia ni Kristo? Ang Iglesia ni Kristo nga gitawag og One Holy Catholic Apostolic Roman Church o
ang gisugdan ni Felix Manalo gihinganlan og Iglesia ni Cristo. Ayuhan ninyo nagunahuna. Atong ipadayon ni iyang video. Daw be. So ato sang paminawon ang iyang padayon pang komentaryo. Atong 1914, kung nagtukod siya og iyang relihiyon ng Iglesia ni Cristo. Mao ni ang problema ni mga tawhana kay dili na gani nila kayang gubon, dili na nila kayang idibang ang pagtulunan sa Iglesia ni Cristo tungod sa Dili kuno kayang i-debunk ang ilang pagtulunan. Asa man? Sumang bahina nga wala nato ma-debunk ang pagtulunan sa Iglesia ni Cristo Manalo. Kanang pag-ingon lang nga asa mabasa kay Bible alone man ka nga si Felix Manalo sugo. Debunk naman na. Diyan pa man. Atong ipadayon. maghimuhimo ni silag istorya, maghimuhimo ni silag doktrina, dahil ilang ipaangko na mo, dahil dito mi atakihon. Di gihapon na kaparog. Nga naman, kay waman mi doktrina, nga si Igsoong Felix Manalo nagtukod og iglesia. Tinaw kay sa mga iglesia ni Kristo. Gitudlo na, ay mamembro ang Lahi na po ni. Denying na po. Wala ko na magtukod og iglesia si Felix Manalo. Agoyin, sao na lang. Sa ila dahil ipasabot si Kristo dahil magtukod og iglesia sa Pilipinas. Kung dili si Felix Manalo may gatukod ato. Kung nagbasa mo kamong mga viewers aning video na koron. Kung nagbasa mo Pasugo Magazine, mulutaw nga nagkontra-kontra ni ilang pahayag. Atong usbon ko na atong i-rewind gamay ni. doktrina, dahil ilang ipaangko na mo, dahil dito mi atakihon. Di gihapon na kaparog. Nga naman, kay waman mi doktrina, nga si Igsoong Felix Manalo nagtukod og iglesia. Tinaw kay sa mga iglesia ni Kristo. Wala ko no magtukod og iglesia si Felix Manalo. Unsa man di gisugdan ni unsa man dito gisugdan niya sa 1914? Di ba? Way kag iglesia katawhan o organisasyon. Unsa man itong gisugdan ni Felix Manalo 1914 di dito iglesia. Padayon na to ni iyang video na unsa naman ni. Gitudlo na ay mamembro ang usa ka tao sa iglesia ni Kristo. Gitudlo nga si Kristo ang nagtukod sa iglesia nga militaw sa Pilipinas pinaagi sa tagda. Dili si Igsoong Felix Manalo. Si Kristo nagtukod og iglesia nga milutaw sa Pilipinas. Mao ba na ang pagtukod ni Kristo og iglesia? Si Kristo kuno nagtukod og iglesia nga milutaw sa Pilipinas. Di mo na mao. Kaklarong di mao ana latigo. Si Kristo nagtukod og iglesia sugod Jerusalem. Oh. Dili milutaw sa Pilipinas. Hino ng Pilipinas usa ni siya sa nakabig kay ang mga mensahero ni Kristo niabot sa ubang lugar, naabot sa Roma, Espanya. Dayon ay nakapadalag mensahero ni atong 1521 sa Pilipinas. Nya Katoliko man na. Oh. Wa taon magtukod og iglesia si Kristo nga nilutaw din sa Pilipinas dili. Nagsugod jud Jerusalem. Niabot sa Corinto o Episo sa Roma din ang Espanya din ang taga-Espanya namin nakadalag mensahero diri sa Pilipinas niadtong 1521. O Katolisismo man na dili man na Manalo wa pa 1521 wa pa iglesia ni Felix ato. Naghihinganlan niya iglesia ni Kristo wa pa 1521. So naunsa naman tao ni Dili manguda nila maguba ng maong doktrina mo nang himuan mi nila og ilang kaugalingong panghuna-huna nga doktrina ipaangko nila sa amoa dahil dito mi nila takihon mo nang nahimo silang sayop luoy po ning mga tawhana kay ngano
nahimo ni silang sama sa gingon sa Biblia nga nag-alipusta sa mga bagay na hindi nila nalalaman. Pero kanang ila klaro kay sa tanan, no? Giangkon yun na nila nga si Ignacio mo'y nag-invento. Pero dili na makita sa Biblia. Si Ignacio may nag-imbento. Latigo, akong klarohon na. Ako naman yung gisigutan ganina. Unsa may giimbento ni Ignacio? Atong sakyan na, no? Atong i-grant na nga si Ignacio ga-imbento. Unsa yung giimbento ni Ignacio? Ang pundok? O iglesia? O ang description lang? O termino? Mao ni akong pangutanan mo, Latigo. Unsa yung giimbento ni Ignacio? Kung siya manggali, mo yung ga-imbento yun. Unsa yung giimbento? Ang description o katawagan nga Katoliko sa pag-describe sa iglesia nga gisugdan ni Kristo? O kadtog yung grupo mo giimbento ni Ignacio? Dili ang grupo o iglesia mo giimbento ni Ignacio. Kaya ang iglesia gisugdan o gitukod man ni Kristo, gitawag lang niya Katoliko. Sa to pa, ang description mo iyang giimbento, dili ang grupo. Mo na itubag Latigo. Pero gidipinsahan. So, luoy kayo ang mailan mo nang magbantay kita mga higala na mo. Magsusi mo sa Iglesia ni Kristo. Kinsa kay na ila dato, no? Kinsa kay na ila dato. Kinsa kay na ila nato. So, mga igsuon, dili ra tataman, no? Okay? Wakay na to ni hanayog maayo, pero sige lang, no? I hope nga namoy na kuha aning atong pagtubag, no, sa video ni Latigo usa ka Iglesia ni Kristo. Ni manalo diya ako, sumpayan yun ako kay daghan biya dala-dala ng Church of Christ, dili lang kay Felix Manalo. Okay, hangtod sa sunod higayon, sa ngalan samahan sa Anak si Espiritu Santo. Amen.